Maingod to sa inyong tanan mga kaigsunan, mga kaigilaan diya sa Davao City Jail o kung kalipay nga makapadayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug salamat gyud sa inyong pagkamatinumanon nga nagapadayon kamo ug katubo ang atong kadasig, atong kakunyag, atong kaikag sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Mao na yung pinaka-importante nga ang atong pagtuon sa Ginoo dili lang mahimong obligasyon nato nga murabag mapugos kita nga mag-attender sa Bible study o sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, kundi nga naa gyud tay kaikag natay handom nga gikan sa atong kasing-kasing tungod kana sa nagatubo kita sa ato pagtuo sa atong pag-alagad sa Ginoo. O dako ni kalabutan sa atong topiko karon kay kining atong serye Be Encouraged nga madasig kita, napaka-importante gyud na nga madasig kita. O ang kamatuoran nga atong paggatun-an karon dako gyud ning bahin kung para sa atong pagdasig sa atong pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo, kay ang makadasig yun nato sa pag-alagad sa Ginoo mao ang gugma sa Dios. So mao na atong focus nining udto o buntag. Basahon ko ang atong teksto sa ikaduhang Korinto kapitulo 5, 14 ug 15. Ikaduhang Korinto 5, 14 ug 15. Kay tungod sa gugma ni Kristo kanamo, wala nay lain namong mahimo gawas sa pagtuman kaniya. Kay nasayod kami nga si Kristo namatay alang sa tanan, busa sama ra nga namatay usab ang tanan. Namatay siya alang sa tanan, aron nga ang mga tao nga buhi karon dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundi alang kaniya nga namatay ug nabanhaw alang kanila. So kini nga mga bersikulo adunay pag-emphasize diha sa bersikulo 14 nga ang gugma ni Kristo mao na ang gadumala sa amo. The love of Christ controls sa ato pang English nga wa kay makuha sa atong Bisaya, pero ang English ug sa original nga Biblia sa Griego athag ni kaayo nga ang gugma ni Kristo mao ay nagkontrol, mao nagdumala sa atua. Usa kini ka nindot o usa ka makadasig nga statement o gibungat ni Ginoong ni Apostol Pablo, nga ang gugma ni Kristo mao na ang kadumala sa atong kasing-kasing. Unsa may buot nga kahulugan ani? Una bes atong tan-awon kung unsa ang mga pamaaging na nakitay relasyon ni Kristo. Naay 5 ka mga pamaagi nga nagapahayag sa atong relasyon kay Kristo. So sa unang 5, una sa 5 nga mga pamaagi nga maka-relate kita o maka-relasyon kita ni Ginoong Kristo mo nga makabati kita sa iyang gugma, di ba? Ingon pa ni Pablo nga ang pagtuo mingabot sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ug ang unod sa mayong balita nga atong nabatian mao na nga gigugma kita sa Ginoo, mao nang gipadala sa Ginoong Kristo kanato. Nakabati kita sa pulong sa Dios nga nahigugma ang Dios kanato niya. Nagtuo kita, no? Nakabati niya kaduha nga pamaagi. Nabatian nato ang kamatuoran sa paghigugma sa Dios, atong gidawat, atong gituhuan nga si Kristo nahigugma kanato. Kanang maayong balita kinahanglan nga ato ng tuhuan nga nahigugma ang Dios kanato nga sa bagay gipadala sa Ginoong Kristo. So ang atong sukli katuluni nga pamaagi, gidili lang kita nakabati lang, nagatuo, nagadawat, naka-experience kita, nakadawat kita sa pagigugma ni Ginoong Kristo. Sa Roma 5, versikulo 5, mao ni ang
mao ni ang gi sulti ni Apostol Pablo. Basahon ko Roma 5 bersikulo 5. Aw dili mahitabo nga dili nato madawat ang atong gilauman tungod kay pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala kanato nga sayra nato nga gihigugma kita sa Dios. Ang gugma ni Kristo atong na-eksperyensyahan, na dawat nato, na-eksperyensyahan nato tungod sa balaan nga Espiritu. Kay bisan pang ingon ni Pablo sa Galacia 5:23 nga 22-23 nga ang bunga sa balang Espiritu gugma, kalipay, kalinaw, siyam na ka bahin sa bunga sa balang Espiritu nga atong mabasa dinha. Ang gugma, bunga gyud sa balang Espiritu aton na na-eksperyensyahan kung mituo kita gidawat ni Kristo, ang balang nga Espiritu mauna ang hatag kanato nga maka-eksperyensya kita sa gugma ni Ginoong Kristo. Unya manano, magkabati, mutuo, mudawat, unya, field sa pagigugma. Nga kini, nga murabag na tagamtaman yun nato nga gigugma kita sa Ginoo. Dili kay sa atong ginahimo, dili tungod sa atong kaayo, dili sa iyang character ng Diyos gugma. So ang Diyos gugma. Pero ang atong igapunting, atong focus atong sa pagtuon karon mao ning gikontrolar kita sa gugma ni Ginoong Kristo. The love of Christ controls us. Mo ni diha sa ikaduhang Korinto 5:14. Mao ni ang murabag pinakatuktok yun, kung sa lawang pang Bisaya, pinakapungkay, peak ba, pinakatumoy, pinakataas nga maabot nato sa pag-eksperyensya sa pagigugma sa Ginoo, nga gikontrolar kita sa pagigugma sa Dios. Kung gasaka pa kitag bukid, mao na ni ang pinakatumoy yun, tuktok na sa bukid nga ma-eksperyensyahan nato kita ginakontrolar sa gugma ni Ginoong Kristo. Now, ang pangutana karon, sa unsang paagi nga kini posible? Paano kini nga may eksperyensyahan nato nga posible kini? Nga kining pagigugma ni Kristo nagakontrolar sa atong kinabuhi. So kining nga kamatuoran makapahinuklog ka nato kay usa miingon ta nga siguro ma-experience ni nako tungod kung magpaningkamot ko, no? Magtimakas ko. Kung ako i-dedicate ako kinabuhi sa Ginoo, kung magsigil ako basig Biblia o magampo, kung hugot yun akong pagtuo sa Ginoo, kung doon ako himuon nga maayo nga butang para kay Kristo, siguro maabot ni sa akong kinabuhi. Now, dili man nato ginasalikway, no? Na importante ka ng pagtuo sa puno sa Ginoo, mag-Bible study, mag-ampo, mag-worship. Pero, naigisulti dinhi sa ikaduhang Korinto 5:14 nga makahatang nato og kimailhan nga dili sa atong ginahimo, dili sa atong paghahimuon nga atong makabut kini nga ang gugma ni Kristo may makakontrolar kanato. Kay diha sa Kadong Korinto 5:14 sa atong English, kay di kay name kuha sa ato Cebuano nga Biblia. Ang gingon din nga the love of Christ controls us because we have concluded. Kung ato panigubaron sa Bisaya, ang gugma ni Kristo nagadumala kanato tungod kay adunay conviction, kung adunay conclusion, adunay conviction. Buting nun, nga dunay kamatuuran nga atong paghahuktan nga mao ni maka-apekto sa ato kasing-kasing. Okay? Dunay kamatuuran nga atong paghahuktan o conviction kanang
kamatuuran na nga atong ginahuptan gyud hugot nga itong pagtuo niya na kay convicted yun ta may conviction kita. Unya mao na makapabalhin sa ato affection. Ang ulo atong panguna-una dapat mao na makakabig sa atong mga gibati. Okay? Ang atong ulo, head, determines our heart. Okay? So ang atong panguna-una nagabase sa kamatuoran, what we concluded, maunay makadeterminar sa gugma sa Dios nga maunay magadumala sa ato kasing-kasing. Kaya ang atong ulo, ang atong kasing-kasing, connected yun na. Kung unsay atong gituuan sa atong panguna-una, mo apekto ka na sa atong pagbati sa ato kasing-kasing. So mao ni ang prinsipyo. Ang principle nining atong pagtuon karon is kung unsa gani ang atong gisagup sa atong panguna-una, mo kontrolar gyud na sa atong kasing-kasing, sa atong pagbati. Sa Roma 12:1 mao na ang prinsipyo. Tugutin ninyo ang Dios nga mubag-o sa inyong una-una. Kaya nga naman kung mubag-o nga itong una-una, mubag-o pod ang atong mga affection sa atong mga kasing-kasing. Musunod lang ang kasing-kasing. Ang pinitik sa atong kasing-kasing. Atong tandaan, ang nahitabo sa dihang si Kristo, human siya ang pagkabanhaw, napakita siya sa duha nga naglakat sa dalan paingon sa Imos, sa Lucas 24. Diba nag-istoryahanay sila sa dalan? Unya, hangtod nga si Kristo miuban kanila dito sa balay niya, dito gina-explicar niya kung unsa ang kasulatan. Ngingon ni Kristo dito nga ang tibuok nga kasulatan nagasulti tungod kaniya gikan sa kay Moses hangtod sa mga propeta. Tanan na sintro para kaniya. Unsa may reaksyon sa mga gintutunan? Ingon nila sa versikulo 32, Lucas 24:32. Mingon sila, maudi ay nga pagkanindot gayud sa atong pagbati sa dihang gipatinawan niya kita sa kasulatan kaganina samtang naglakaw kita sa dalan. Ang ilang gibati nga nindot resulta kana kay natinawan sila sa kamatuoran. So unsay ilang nasabdan sa pulong sa Ginoo nga nindot, mao puy gibati nila, murag gasunod ang ilang gibati. Mao gyud na ang prinsipyo. Kung unsay kamatuoran nga atong gihambin sa atong kasing-kasing o sa atong pangunahuna, mao kana ang apektar sa atong mga dalamhan sa atong mga gibati. Na nabitaw tayo mga conviction sa una, siguro inyo ning nabantayan sa inyong kinabuhi, sa wala pa mo nakaila sa Ginoo, maingon nga siguro kung na ako'y kwarta, malipay na gyud ko. Kung maangkon ako ni, kung maangkon ako na, or mag-asawa na ko, magkaanak na ko. So kung naangkonan ninyo ang kwarta, di man gihapon mo, naman gihapoy murag kulang sa kinabuhi ninyo. Doon na mo'y kabtangan, pero kulang pa gid yung something missing ba? Kapag yung kulang sa inyong kinabuhi. Kay abi nato nga kung unsa ang atong gituan conviction sa una mo ni naka-apekto sa apekto nga kung di ganito mao gyud ang kamatuoran nga atong gituan buti nun nga natay mga gituan sa una nga dili dapat to nato nga maoy mabusan sa atong pagsalig, no? Nagsalig kita sa ato kakayahan, sa ato kwarta, sa ato kinaagman, sa ato kaugalingon. Pero sa gibutang nato atong conviction ni atong mga butangan yan nga mga kung ginasulti, nakita nato nga bisang maabot nato na magihawaang sa akong kinabuhi, na magi-emptiness akong kinabuhi. Kay nganuman dili ni mahulipan, dili na ingon pa ni San Agustin, sa kasing-kasing sa tao adunay vacuum, adunay usa ka luna, usa ka vacuum, usa ka espasyo nga
Ang Diyos lang yun ang makasulod niya na. Only God can feel. Mo bitang tao nagabisyo. Mo ang tao nga bisag naan na niya ang tanan, nangita pag yun unsay makalipay niya tungod kay maang yung pa si Solomon. Vanity of vanities. Why hinungdan ang tanan under the sun. Basahon nimo ng libro sa Ecclesiastes, mo na yung conclusion. Vanity of vanities. No? Walay kapuslanan ang tanan. Ang tanan nga naa sa silong sa adlaw. Kay kung atong basihan ng kinabuhi nga kung naangkon niyang tanan, way makatupong ni Solomon hari, kwarta, babayi, pleasure, kinaadman, unsay imong gusto nga or ang naa sa kalibutan, na kay Solomon. Pero ingon niya vanities. Ang tanan nga butang silong sa adlaw, way kapuslanan. Kaya nga naman, ang Ginoo ra may makahatag yun og tinuod nga tagbawan sa tao. So, kining tudlo ni San Pablo dinhi nga ang gugma sa Dios mo nagkontrolar ka nato. Mauni ang iyang nga conclusion. Yun siya nga, the love of Christ that controls us, therefore we concluded. Yun siya, tungod kay gigugma, ang gugma sa Dios may nagkontrolar ka nato, mauni ang ato nga conviction, conclusion. Mauni ang atong matamdan nga kamatuoran. Duha ka conclusion o duha ka tamdan nato nga kamatuoran nga mauni ang hinungdan nga maka-experience kita nga atong kasing-kasing atong kinabuhi na kontrolar sa pagigugma sa Dios. Una, si Jesus namatay sa akong lugar, mauna nga gibag-o na niya ang kamatuoran sa kamatayon. Okay? Si Kristo namatay sa akong lugar, mauna nga gibag-o na niya ang kahulugan sa kamatayon. Okay? Okay? Tungod kay gibag-o na kita ni Kristo o tungod kay namatay si Kristo sa ato lugar, Jesus died in my place. Gibag-o niya ang kahulugan sa kamatayon sa akong kinabuhi. Kung basahon na ito ay ikaduhang Korinto, versikulo 14. 5:14. Kaya nasayod kami nga si Kristo namatay alang sa tanan, busa sama ra nga namatay usab ang tanan. Kung para masabtan nato kining pagbag-o nga gihimo ni Ginoong Kristo nga nakadangat sa kamatayon, atong hinumduman nga dunay duha ka butang nanungod sa kamatayon sa tao. Dunay duha ka butang nanungod sa kamatayon sa tao. Ang una, ang kamatayon sa pagtan-aw sa tao mao kondemnasyon. Okay? Kung mamatay ang tao, pangadto siya sa kondemnasyon. Pero doon na po'y lain pagtan-aw sa kamatayon, mauna nga ang kamatayon entrance sa selebrasyon. Okay? Ang kamatayon, pangadto sa kondemnasyon, o ba, ang kamatayon ba sa tao ni kalibutan na, pagsulod ba, entrance ba ka na sa selebrasyon? Kining duha ka murag pananaw sa kamatayon sa kinabuhi sa tao, magkaiba ni, magkasalungat ni. Either ang tao pangadto sa kondemnasyon o pangadto siya sa selebrasyon. Una, tungtunan nga ang tao sa panahon ni Moises, no? Sa panahon ni Moises, ato magatunan nga ang Ginoo, okay, ang Ginoo nagpakita kanila dito sa bukid sa Sinai. Mabasa nato na nga sa ikatulong nga adlaw nga dito na sila sa
kami nga dito na sa bukid sa Sinai, ingon ni Moses, gingnan sa Ginoo si Moses, pagbutang og mga utlanan libot sa bukid alang sa mga tao. Ingna sila nga dili gayud sila mo tunga sa bukid o muduol sa tiilan ini. Si bisan kinsa nga mopaduol sa bukid, pagapatyon gayud. So napakita ang Ginoo dito sa bukid sa Sinai. Nagadalugdog, nagakilat, tungod kay na ang presensya sa Ginoo. Pero gibutang og utlanan ng Ginoo nga ayaw sila palapasa kay mamatay gyud sila. Kini nga storya nagpakita nga nato unsa ka importante nga ang Dios gapakita sa kanila kung unsa dapat ang ilang hangpon mahangop nila sa Ginoo. Kung unsa dapat unsa ilang mahangpan sa Ginoo ba. Kay gapakita lang Ginoo sa iyang gahon, di man na makita ang Ginoo kay espiritu man, pero ang gihimo sa Ginoo sa bukid sa Sinai, makita nila nga naagi Ginoo. Kay liman ka nga galinog, gitayog ang ilang lugar niya. Mao ni nga kining usa ka milyon nga tawo, sobra sa usa ka milyon nga mga tawo nga didto nagakurog sila. Sa bersikulo 16, Exodo 19:16, pagkabuntag sa katong adlaw, nagadalugdog o nagapangilat o may bagang panganod nga mitabon sa bukid o madungog ang makusog kaayo nga tingog sa budyong, nangurog sa kahandok ang tanang mga tao nga didto sa kampo. Tanan ng mga tao nangurog. Walay usa ka tawo nga murabag, wow, ingon ana iya reaksyon, dili hadlok. Ang tanan mga tao wa moingon nga kumidya ra misud sa Ginoo ba gyud ni, dili nangurog sila tungod kay nakita nila ang kamatuoran nga tinuod ay gyud na Ginoo. Way usa ka mga tawo moingon nga di ko matuway Ginoo kay nakita gyud niya ang gahom sa Ginoo. Unya kung basa nato diya sa bersikulo 17-18, Exodo 19:17-18, unya gilala ni Moises ang mga tawo ngadto sa gawas sa kampo sa pagpakikita sa Dios ug nanindog sila sa tiilan sa bukid, naputos sa aso ang tibuok bukid sa Sinai kay mikunsa didto ang Ginoo sa dagway sa kalayo. Miulbo ang aso nga daw sa nagaulbo nga aso gikan sa hurnuhan ug natay-og pag-ayo ang bukid. Ang bukid sa Sinai kataas kayo nga bukid. Siguro mga sobra 20,000 kapis ka 20 mga habog ni kaayong nga bukid. O nahadlok sila tungod kay na ang presensya sa Ginoo, kung lapas sila sa utlanan mamatay gid sila. Ang pagpaila sa Ginoo kanila nga gamhanan gyud siya. Gamhanan ng Dios, dapat respetuhan ang Dios. Gani sa gasulat sa Hebrewanon, sa daan nga testamento, sa bagong nga testamento, sa Hebrewanon, sa libro sa Hebrews, sa Hebrewanon, ulagway siya sa nahitabo sa Sinai, mao niyang gisulat Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 31. Ug makahahadlok gayud kun ang Dios nga buhi mao ang mosilot. So kung ang konklusyon nila nga kadlukan gyud ang Dios, mauni ang ilang konklusyon sa presensya sa balaan nga Dios. Kung ang usa ka tawo nga makasasala naa sa atubang sa balaan nga Dios. Walay tawo nga makasarang sa presensya sa Dios sa iyang pagkamakasasala. Ang iyang lang yun ma-expectar sa niana nga kahimtangan, kamatayon. Ba? Ako makasasala, matubang ko sa balaan nga Dios. Usa lang gyud ekspektasyon na di ko mabuhi kay walay makasarang magatubang sa pagkabalaan sa Dios, sa presensya sa Dios. Pero dili kinahanglan ngayon anak na kamatayon nga orang murag way paglaom kita sa tubangan sa Dios tungod sa atong pagkamakasasala. Tungod kay diha sa Hebrewanon nga libro, sa Book of Hebrews, ang nagsulat niining epistola, niining libro, niining
epistle sa Hebrews. Balik siya sa pagpahinumdum sa nahitabo dito sa bukid sa Sinai. Kung unsay kahulugan sa bukid sa Sinai nahitabo sa relasyon karon nga naa na kita kay Kristo sa mga Kristohanon. Kay basahan ko sa Hebrehanon 12:18 hangtod sa 21. Kung naman yung Biblia, Hebrehanon 12:18 hangtod sa 21. Mo ni gisulti. Ang inyong pagduol ngadto sa Dios dili sama sa pagduol sa mga Israelinhon ngadto sa Dios. Miduol sila sa bukid nga ilang nakita, ang bukid sa Sinai. Diin may nagdilaab nga kalayo. May makahahadlok nga kangitngit ug may kusog nga huros sa hangin. May dadungog silang tingog sa trumpeta ug may nagasulti. Sa pagkadungog nila niadtong tingog sa nagasulti, nagpakiluoy sila na kung mahimo dili na sila padunggon sa maong tingog. Kay nahadlok kaayo sila sa gipamulong niini nga si bisan kinsa, bisan mananap nga makahikap sa bukid kinahanglan nga batuhon hangtod mamatay. Makahahadlok kaayong ilang nakita dito. Bisan gani si Moises mingon nga nagkurog siya sa kahadlok. Si Moises mismo, mabalaan nga Diyos nun nga tao, duol sa Diyos, nahadlok. Kung si Moses nagakurog, kinsa pa may di magkurog sa panahon niya ito. No? Pero, sa versikulo 22, adunay murag twist din dunay pagbag-o kay ang topiko niya din dili sa bukid sa Sinai kundi sa bukid sa Sion. Hebrehanon 12:22 hangtod sa 24. Ang inyong pagduol sa Dios dili sama niadto kay ang inyong giduulan mao ang tinuod nga bukid sa Sion. Ang siyudad sa Dios nga buhi, ang langit nun nga Jerusalem nga may linibo ka mga anghel. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga giisip nga kamagulangan nga mga anak sa Dios. Kansa mga ngalan na sulat na dito sa langit. Miduol kamo sa Dios nga mao ang muhukom sa tanan didto usab sa inyong giduduulan nga mga espiritu sa mga tao nga gipakamatarong sa Dios ug wala nagayoy sala. Miduol kamo kang Jesus nga mao ang tigpatiliwala diha sa bag-o nga kasabutan. Ang iyang dugo nga gikuha, giula, nagapamatuod nga gipasaylo na kita sa atong mga sala ug mas maayo kini kaysa dugo ni Abel nga nagapangayo og panimalos. So, gikan sa bukid sa Sinai, karong ingon ang magsulat sa Hebrehanon nga dili mauto ang hulagway sa atong pagduol sa Ginoo. Ang hulagway karon nga mao kinangagaduol kita sa Ginoo dito sa bukid sa Sion. So man ang bukid sa Sion, unang city of David, ang syudad nga gihimo ni David sa tuktok sa Jerusalem na naang presensya sa Ginoo. Pero dili na kahadlok ang atong mabatian dito o atong gibati dito, kundi kalipay. Dunay contrast. Dili kini nga contrast, no? Kini nga contrast dili ni nagpahulagway sa contrast sa impierno ug langit. Kini naga-contrast kini nahanungod sa pag-atubang sa tao ug sa Dios nga kung walay sakripisyo ug naay sakripisyo ni Kristo Jesus. Ang mga Israelinhon nga nagatubang sa Dios sa mabukid sa Sinai, nahadlok siya kay wala sila tigpataliwala. Wala sila mediator. Pero karon tungod ni Kristo nga atong tigpataliwala, mediator, nagatindog kita sa tubangan sa Ginoo, naa ni Kristo, naa si Kristo sa tubangan ug sa iyang hamiling nga dugo sa iyang sakripisyo sa krus. Mauni ang nakahatag kanato og seguridad nga dili kita mamatay sa tubangan sa Dios. Na napasigurado nga makaangkon kita kinabuhi. Subuting nun, kung wala si Kristo, kondemnasyon. Kung wala si Kristo, ang tao nga dili mo kay Kristo, dili mo dawat ni Kristo, kondemnasyon. 2 Korinto 5:14 ningon,
Kay nasayod kami nga si Kristo namatay alang sa tanan, busa sama ra nga namatay usab ang tanan. Na-identify kita sa kamatayon ni Kristo. Kasi Kristo man ang nagpakamatay para kanato. Si Jesus namatay aron kita ang makalaton, no? Makalingkawas sa kondemnasyon o makasulod sa entrada sa selebrasyon. Okay? Gikan nga paingon unta kita sa ganghaan, paingon sa kondemnasyon karon tungod kay Kristo nga atong gituan, kung nagatuo kita kay Kristo, didto na kita sa ganghaan sa selebrasyon. So si Kristo ang misulod dito sa nagpakondinar para kanato para kita makaangkon, makapasigurado nga doon na kita selebrasyon sa kinabuhi. So gikan sa kondemnasyon tungod sa cross, nakalaton kita, nakalingkawas kita diha kay Kristo. So dili na kita makondinar diha kay Kristo. Roma 8:1, diha kay Kristo wala na kondemnasyon. Mauni ang usa sa mga konklusyon nato. Okay? Tungod kay si Kristo namatay puli ka nato. Okay? So pa ang iyang ang kamatayon gibag-o na yang ang kahulugan sa kamatayon nabag-o na. Ang atong pananaw sa kamatayon nagbago na. Gibag-o ng kahulugan sa kamatayon. Tuwalay ka, no? Sa una, kung patay Kristo, ang kamatayon, kondemnasyon. Pero karon ang kamatayon kung na kay Kristo, kung selebrasyon. Kay balo ka, kasigurado ka na dili na muadto ikaw sa lugar na gikondinar. Kay diha kay Kristo, wala na kondemnasyon kundi selebrasyon. May kasiguraduhan na muadto kita sa lugar na kiandam ka nato. Dili na kita pagahukman sa atong mga kasalanan. Diba? Tungod kay siya na puli para sa ato. Sumano yung una. Gibag-o na niyang kahulugan sa kamatayon. So karon dito na mahadlok nga kung unsa may tabo sa atong kinabuhi kung asa ta paingon. Na mahadlok kita nga kung mamatay kita nga mag-antos kita kay magsakit kita nga daw sabi ni madlok kung masakit kita nga daw mag-agulo kita no mo na atong ano pero kanang konsepto nga diin mo atong kalag. Kung naate na kay Kristo din ta mahadlok ana. Kay balo na kita kung asa kita paingon, asa paingon natong kalag. Selebrasyon, dili kondemnasyon. Kung kita nagatuo kay Ginoong Kristo. Kay mo na una, tungod si Kristo namatay para puli ka nato, gibag-o na niya ang kahulugan sa kamatayon. Samtang buhi pa kita. Okay? Ang ikaduha na konklusyon mo ni. Si Kristo namatay para ibalhin, para bag-uhon niya ang akong miserable nga kinabuhi karon ngadto sa kalipay sa pagkinabuhi kaniya. Okay. Si Jesus namatay aron mabag-o niya ang pagka-miserable sa akong kinabuhi karon ngadto sa kalipay nga mga kinabuhi para kaniya, no? Jesus died to change the misery of living for myself into the joy of living for Him. So, si Kristo namatay, namatay si Kristo, kay miserable ang atong kinabuhi karon kung wala Kristo. Mao ni nga ang kahulugan sa kamatayon ni Kristo nga atong gidawat nakahatag og kahulugan sa atong kinabuhi. Miserable ang kinabuhi kung walay Kristo. Basahan na ito ay 2 Korinto 5:14-15, particularly diha sa versikulo 15. Namatay siya, versikulo 15 ni,
Namatay siya alang sa tanan. Aron nga ang mga tawo nga buhi karon, dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundi alang kaniya nga namatay ug nabanhaw alang kanila. So ang kinabuhi nato karon, kini atong kinabuhi karon, dili na nato ikinabuhi sa atong kaugalingon, kundi kaniya nga namatay ug nabanhaw kanato. Okay? So tungod kay si Kristo man nahigugma kanato, nga namatay nato, na nadawat nato siya, kini atong kinabuhi karon samtang napakita ning kalibutan, kini atong lawas nun nga kinabuhi, dili na nato ikinabuhi sa atong kaugalingon, kundi para kaniya. Usa sa mga murag babag nga dili kita malipay o dili kita makontrolar sa pagigugma ni Kristo mao ni naatay pangunaw na usahay nga ang tinuod nga kalipay maangkon lang nato kung doon natay kagawasan nga magkinabuhi para sa atong kaugalingon. Ayaw nakuha ninyo na. Nga, may mga tao, o mao niya itong gibatunan sa una nga, kung maangkon nato nako ang tanan nga butang para sa akong kaugalingon, malipay ko ni kalibutan na. Okay? Doon natay kagawasan nga maangkon nato atong gusto para sa atong kaugalingon, malipay kita ning kalibutan. Nahinungdan mo sa istorya ni King Midas. Si King Midas, dato kay si King Midas, siyempre hari siya, no? Pero kuan man sa Greek sa high school na istorya. So gusto siya ang iya gyud nga yung kung ang akong kinabuhi ng daghan na kong bulawan sa akong kinabuhi, malipay na gyud ko. So ang dautan nga espiritu, may espiritu nga nakadungog sa iya, iyang ingnan siya nga, okay, mao man imong handom, tagaan ta ka o hiyas nga kung unsay imong mahikapan, mahimong bulawan. Lipay kay siya. Imagine nga tanan nga mahikapan niya mahimong bulawan, mahikapan niya siya mahimong bulawan, lamisa mahimong bulawan. Usa ka adlaw hikapan man niya iyang anak nahimong bulawan, statue sa tuwa nga bulawan. Didto siya naginulsol. Naabi nako kung tanan ako mahikapan mahimong bulawan, malipay nako. Di ay maayo. Dito na siya naginulsol kay di makatagbaw niya kung tanan nga butang mahimong bulawan. Maingon nga kung tanan sa tibuok kalibutan tamis, di nakakaibalog unsay tamis. Sama ni kay balong nga tamis naman tanan. Subuting nun nga naay mga pangunahuna sa tao nga miruha kung ako maangkon ang tibuok kalibutan, malipay na gyud ko, mauni makatagbaw sa akong kinabuhi. Tinuod ba? Atong nunduman nga kini atong kinabuhi, gipanunod natud ni nga kinabuhi nga dili hingpit makasasala nga kinabuhi gikan sa atong unang ginikanan ni sa danong si iba. Doon na kita mga pangunahuna, doon na kita mga handom na dili tukma para sa ikaayo nato. So kanang nga pangunahuna dili na makahatag ka nato dili na makahatag nato og kaayuhan kung unsay atong gusto maangkon nato kay nga naman dili ang tanan natong gusto makaayo nato. Ang tinuod nga makahatag nato og kaayuhan ang pangunahuna sa Dios, ang kabubuton sa Dios, kung unsay gusto sa Dios. Mao ni nga kung kita nakaangkon ni Ginoong Kristo o ginumalahan na kita sa gugma ni Kristo, dili na kita magkinabuhi para sa atong kaugalingon. Kay ang atong kalipay karon magkinabuhi kita alang kay Kristo. Kanang pagkinabuhi para sa atong kaugalingon, mauna ang natural na default system sa mga tao nga makasasala. So, wala pa tayo Kristo. Ang atong default system, ang atong default nga pangunanais, ako yung kaugalingon may unahon.
mao ni ang gisulti ni Pablo sa Filipos 2:21. Kay ang uban ang ila lang kaugalingon nga kayuhan ang ilang ginahuna ug dili ang kabubuton ni Kristo Jesus. Unsa may kahulugan anang magkinabuhi para sa iyang kaugalingon? Kaduhang Korinto 5 bersikulo 15 pa dili na kita magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon. Unsa may kahulugan ini nga kining tao nga nagkinabuhi para sa iyang kaugalingon? Everything revolves around sa iyang kaugalingon. Malipay mamuon sa katao nga nakigamigo nimo niya siya sentro kanunay. Di kay mo tan-aw sa imong kinabuhi sa imong siya ang gusto lang ka mamati kuno sa istorya kanang gitawag nato nga eccentric siya lang gyud ang kalibutan murag ang kalibutan nagatiyog lang nagalibot sa iyang kinabuhi. Di magdugay iyang mga amigo sa iyang kinabuhi. Kay gusto siya nga ang tanan ng mga tao sa iyang kinabuhi murag mo libot sa iya, patiyugon niya para iyang palibuton niya pang ikontrolar. Ang atong default system mao gana nga ako ang sentro sa kalibutan. Pero may balaan nato at the end of the day nga kung matuman itong gusto sa kuningon, kung matuman ang atong handom na wa ang Ginoo ningon ka po pulos gihapon na. Way pulos gihapon nga kinabuhi. Abi na ko maangkon na po na maabot na po ng handom reach na ko ning goal ni. Malipay na ko. Dili. Ang tanan nga tao nga makasasala mo gina nagkinabuhi sila para sa ilang kaugalingon. Tungod kay nagkibuhat sila sa kaugalingon, ang may tabo po na default system, mamatay sila, kondemnasyon. Mo nang default system sa tao. Mabuhi ako para sa kaugalingon, pero doon na po'y default nga sa kamatayon. Kung mamatay ka na wala kay Kristo, kondemnasyon. Pero diha kay Kristo, gibag-o niya ang default system. Ang pagkamatay, walay kondemnasyon. Ug ang pagkinabuhi karon para kay Kristo. Baliktad. Diba? Kay ang atong kinabuhi, sigurado naman, atong kamatayon, ganghaan. Dili pinal ang atong kamatayon ni kalibutanan. Kung mamatay kita, dili pinal. Death is the open door towards heaven's splendor. So ang death ganghaan. Nung tabok lang to sa pikas kurtina, gikaning kalibutanan ni tabok lang ta sa pikas kurtina. To be absent from the body means to be present in the Lord. Kung wala kita niya itong lawas, to atas presensya sa Diyos. Marabating mitabok lang ta. Tabok tag suba, mitabok lang tag kurtina. Gikan sa kinabuhi nga kalibutanon, ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan uban sa atong Ginoo. No? Selebrasyon. Ni atong ginabuhi karon gapingit kita sa kalisod tungod sa daghang mga problema, gatubang mo kaso, panayang lanon, panglawason nato usahay ng sakit. Na kita gapingit sa pero sa baylo ni ini kung kita nagatuo kay Kristo, bayluhan kini o lawas nga di naman dinulunton, kamatayon ang muraga abli sa kurtina. Kung ang sa Kristohanon mamatay, tuwa siya sa presensya sa Diyos. Selebrasyon. Sa sabak sa presensya sa Diyos. Mauna kung ang gugma sa Diyos na kontrola sa itong kinabuhi mo na itong conviction. Okay? Unya ang ikaduha na tungod kay naan naman ko ng kasiguraduhan, magkinabuhi karon, ako karon, para kay Kristo, kay ang gugma ni Kristo mo nang nagdumala sa akong kasing-kasing, doon na ako'y gugma nga mag-alagad niya karon. Kung kinabuhi karon, di na ako. Maningon ni Pablo sa Galacia 2:20 nga dili na ako nagakinabuhi kung dili si Kristo na ang nabuhi sa sulod nako. Dapat di nato ni makalimtan, di nato ni mamiss. Ang gugma ni Kristo man nagdumala ka nato, therefore we have concluded this.
nga tungod kay siya namatay para sa tanan, busa ang tanan namatay. Na-identify sa kamatayan ni Kristo. Ug namatay siya para sa tanan, aron nga ang tanan nga nakaniya dili na magkinabuhi na, dili na sa para sa iyong hugalingon kundi para kaniya nga nalansang o nagsakripisyo o nabanhaw gikan sa kamatayon. Ang atong istorya na sintro gyud kay Kristo Jesus. Ang focus lang gyud sa atong pagtuon ini nga adto karon si Kristo Jesus lang gyud, di ba? Si Kristo lang gyud. Nindot ninyo ang istorya sa rich young ruler, ang batan-on nga ruler nga ningatubang kay Ginoong Kristo nga maayo nga matutudlo unsa pa may kulang na kong himuon para makasulod ko sa gingharian sa Dios. Giingnan siya ni Kristo nga nganong gitawag man nimo nga kung maayo, good teacher. Wala ka kabalo nga, wala ka kay balo nga. Only God is good. So kining rich young ruler murag nagpanghambog siya nga unsa ba akong kulang kay ang iyang pagtuo siguro na ko'y kulang. Kung isa ka tao bitaw mo kumpiyansa nga mo tubang na nimo na bay unsa may apan ako. Nabay apan ako, nabay kuwang nako. Na siya kumpiyansa nga way makita nga apan, way makita nga kulang sa iyang kinabuhi. Nakita man ni Ginoong Kristo niyang kasing-kasing. Gingan siya ni Kristo, Ginoong Kristo nga. Ang pagtahod sa iyong ginikanan, dili ka manglupig, dili ka manghilabot sa butang sa uban, imo ba nang natuman? Uy, gikan pa sa gamay po ko, natuman ako na. Kana nga mga bahin sa napulo ka sugo, kana nga kanang honor your father, thou shalt not covet, thou shalt not kill, thou shalt not murder, thou shalt not covet thy neighbor's things, and why, ganun. Kana nga mga bahin sa napulo ka sugo, bahin kana sa relasyon sa tao ug tao. Pero ang unang tulo ka sugo nga kinang nawala kay you shall not have no other gods. Thou shalt not, dapat dili ka hatag og hulagway sa Ginoo, no? Anang larawan, simbong larawan. Dili nimo i-take ang pangalan sa Ginoo in vain. Mao niya ang mga law nga nagdirekta nato sa Ginoo, kanang worship lang gyud ka sa Ginoo. Gigmaon na mo sa Ginoo, dili ka hatag og represent sa Ginoo. Wala na gibanggit ni Ginoong Kristo sa iyang pagpangutanan ining rich young ruler. Mo nang kumpiyansa ang rich young ruler nga sa moral nga aspeto. Okay ko sa akong tao, akong ginikanan. Pero ingon ni Kristo sa iya, na kayo sa kakulang ay baligya ning imong daghang kabutangan unya ipanghatag sa mga nagakinahanglan, sunod ka nako dayon. So may reaction sa rich young ruler. Masulubon, naglakat siya nga masulubon kay di niya mag-give up, di niya mabaligya, di niya mag-give up ang iyang mga kabutangan. Gipuntarya, gi-address ni Ginoong Kristo ang iyang kasing-kasing na dili tinuod nga wa kay kulang. Kay nganuman na kay butang sa imong kasing-kasing o na mga butang sa imong kasing-kasing nga di imo mag-give up. Na kay mga idol sa imong kasing-kasing. Ang imong kabtangan di nimo mag-give up. Masulubon siya kaming lakat. Muna miingon si Ginoong Kristo nga mas maayo pa ang usa ka kamilyo kay makasulod pa sa buho sa dagom kaysa usa ka dato na makasulod sa gingharian sa Dios. Muning ingon mga disipulo nga kinsa karon na makasulod sa gingharian sa Dios? Wala kung sa binuhatan lamang way makasulod. Wala, imposible. Sa mata sa tao imposible, pero sa mata sa Dios posible tungod kay si Kristo mo naghimo nga posible ng tao nga magsasala na di makatuman sa napulo ka sugo
Di makahingpit sa napulo ka sugo. Tungod kay gihugma gipamatyan kitang tanan. Ang sakripisyo ni sa cross kumpleto nga kita makasigurado na makasulod sa gingharian sa Dios. Okay? Kana nga paghigugma gipadayag ni Ginoong Kristo pinaagi sa kamatayon sa cross. Roma 5:8 yung pa gipadayag sa Dios ang iyang paghigugma kanato na samtang makasasala pa kita namatay si Kristo para kanato. Dili namatay si Kristo sa mga matitinong tao, sa mga maayong tao, namatay si Kristo sa mga makasasala katulad nato. Inunduman nato na. So, ang iyang gugma unconditional, walay condition. Karon kung imong idawat si Ginoong Kristo sa imong kinabuhi, dapat kini nga pagigugma mo na yung control sa ato aba. Mo niya nang dumala sa atong kasing-kasing. Imagine, na ba na namatay si Kristo kanako nga di man ko angayan nga kamatyan. Kinsa ba ko? Unsa may makuha niya nako? Mao ni ka paghigugma nga mo control sa atong kinabuhi nga di na kita magkinabuhi para sa atong kagalingon karon. Magbag-o na kita. Di na kita maghunahuna nga akong time, ako talento, ako treasure, ako kinabuhi unsa espiritu kinabuhi nga para ni sa ako. Dili na. Kundi sa atong pagpasalamat, sa atong kalipay, ihatag atong tibok kinabuhi sa Ginoo nga pag-alagad. Dili ato ihatag sa Ginoo para maluwas kita, kundi tungod kay nakaangkon kita sa kaluwasan sa pagigugma ni Ginoong Kristo na eksperiensyahan nato kina atong na sinati kana musukli kita sa pagpasalamat nga Ginoo. Isang piluon pa nako akong kinabuhi di makatumbas kini sa imong gihimo kanako dito sa cross. Mauna ang kahulugan sa duna na tay conviction nga magkinabuhi na kita dili sa pagkamiserable. Kaya ang tao nga nagkinabuhi para sa iyang kagalingon miserable. Pero ang tao nga nagkinabuhi para kay Kristo nga may kalipay. Ang kalipay niya dili sa butang sa kalibutan. Mahatagan siya panalangin, malipay siya. Kung kuhaon, malipay gihapon kay wa man nagdepende sa iyang naangkon nga panalangin. Ang iyang kalipay na man nagdepende sa persona ni Ginoong Kristo. Diba? The Lord gives, the Lord takes away. Diba? Kung sa mudangat siyang kinabuhi, ingon ni Pablo, sa kabugana o sa kakulangan, kabalo ako makontinto kay ang akong kusog. I can do all things through Christ. Filipos 4, versikulo 13. Mahimo ko ang tanang butang pinaagig kang Kristo. Dili na ang akong balatyagon kung kalipay o ang akong kasubo na determinar sa akong kahimtangan, kundi sa kay Kristo na. Okay? Dili sirkumstansya ang naga-diktar sa akong pagbati, akong kasing-kasing, kundi si Kristo na mo na naghari sa akong kasing-kasing. So hinapunta na ato ng nabatunan ini nga udtong nga igsuon. Kung batunan nato ni nga si Kristo namatay sa tanan niyo pa diya sa 2 Corinthians 5 versikulo 14, namatay siya alang sa tanan. Namatay si Kristo dili lang sa atuan, kundi sa tanang tao, diba? Gigugma niya ang tanan. So, ang atong Ginoo dili namatay, nagpabilin ng sa cross, nalubong, nabanaw siya. Di ta malipay mo alagad sa usa ka patay nga Savior, di ba? Pero kalipay nato gyud nga magalagad kita nga buhi ang atong Dios. So, batunan nato ni kung wala ka pa nakadawat ni Ginoong Kristo nga Ginoong maluluwas, dawata siya. Dawata siya nga buhi nga Dios. Siya nga nabanhaw dito sa kamatayon, sa lubnganan o nagasaan nga maghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan. I-settle kining conviction sa imong kasing-kasing igsuon nini nga udto. Ang gugma sa Dios nga di nato matugkan mo ni ang nagkontrol sa to kasing-kasing. Ang kamatayon dili na sa kondemnasyon kundi dili selebrasyon. Okay? Kining akong kinabuhi karon na ibilin no, edad ka 50, 40 o bisan 60 taga
20-30 ka tuig pa nga mabuhi. Ialagad ko na sige po. Ang magkinabuhi dili na siyang kugalingon kundi para kaniya nga namatay ug nabanhaw gikan sa lubnganan. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud ini nga udto manalangin kini sa among kasing-kasing. Unta ni makadasig ka namo Ginoo, ma-encourage kami tungod kay ang imong gugma na di na mo ma-eksplikar na among naangkon mao ni ang magkontrolar sa among kinabuhi nga bisan unsa di na may mahadlok sa may tabo sa among kinabuhi. Kamatayon usa ka selebrasyon para sa kanamo nga mga Kristohanon ug ang kinabuhi karon para sa pag-alagad nimo ug dili na sa among para sa among mga kaugalingon. Nagpasalamat kami Ginoo nini nga kamatuoran nini nga udto. Unta Ginoo, ikaw gyud mag-abli sa mga pangunahuna namo, mga kasing-kasing, labi na gyud sa wala pa nakadawat ni Ginoong Kristo aron makaangkon sila kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, ikaw lang gyud ang makahatag kanamo o gabuhi nga paglaom tinuod nga kasiguraduhan kay ikaw lang gyud ang Ginoo ang nagahimo unang atikang ikaw nahigugma kanamo samtang magasasala pa kami gani Ginoo namatay si Kristo para kanamo nga dili man kami angayan ngayang pagkamatyan. Pero salamat Ginoo kay kini nga paghigugma amo na angkon pinagi sa pagtuo. Salamat ning tanan sa ngalan ni Jesus nga among Ginoong manluluwas. Amen.